Nakuhaan og video ang pagtinabangay sa mga residente sa pagdayong sa usa ka lungon. Dihang gitabok kini sa milapaw nga suba sa Zamboanga del Norte, human mibunok ang kusog nga ulan. Samtang pipila ka mga motorista apektado sa nasinating pagbaha sa ubang lugar sa Zamboanga, Sibugay, lakip na sa Tantangan South, Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Paghinay mo itawag kay mga ano dunya mo. Bisan taas ang level sa tubig, gitabok gyapon ni ini mga residente ang usa ka suba sa sitio Gusani, Barangay Dumalugdog sa Sindangan, Zamboanga del Norte, samtang gipas-an ang usa ka lungon pasado alas 3 sa hapon adlang Huwebes. Hinuon luwas kining nakatabok. Matod sa uploader nga si Colin Olis Mandate, ang maong lungon alang kuno sa minatay sa ilang lugar nga kabanay sa usa sa mga nagdayong niini. Gipalit kini sa laing lugar sa mong lungsod ug nakatakda untang ibiyahe sa mong suba pinaagi sa usa ka sakyanan. Gumikan kay baha, nagboluntaryo na lang ang ubang residente sa pagpas-an niini aron lang matabok. Gani mipadayag sa ilang mga mulo ang mga residente kalabot sa kakulangan sa tulay. Inaani among kalisod diri sa Sitio Gusani. Asa naman ang tawo ng tulay? Among problema diri tulay ra gyud sir, mao jud na ang pangayo. Apektado sab daw ang mga magtutungha sa Gusani Elementary School gumikan niini. Isip teacher, maluoy ko sa akong mga pupil kay night time nga kanang dili sila ka eskwela tungod sa baha. Night time nga basa kay sila maanhi sa school kay pagtabok nila sa suba na slide sila. Ginasulayan pang makuhaan og payag ang LGU kalabot niini. Sa karon mihubas na ang baha apan palisuri gyapon ang pag-agi sa mga motorsiklo. Dili katabok ang mga service. Samtang sa Alicia, Zamboanga, Sibugay, natanggong sab ang pipila ka mga residente human milapaw ang tubig baha sa kabalayan ug kadalanan sa Barangay Kawayan pasado alas 3 sa hapon sab sa maong adlaw. Hinuon nakalabang ang mga motorista human mihubas ang tubig baha paglabay sa pipila ka oras. Sa Tantangan South, Cotabato, gitabangan na lang sa mga residente og tuklod kining usa ka rider kung asa natanggong sa dalan gumikan sa baha sa susamang adlaw sab. Sa barangay poblasyon sa maong lungsod, palisuray sab sa paglabang ang pipila ka mga motorista gumikan sa baha. Matod sa Pag-asa, habagat og localized thunderstorms ang nagpaulan sa Mindanao. Samtang gumikan sa mga pag-ulan, girekomenda sa mong buhatan nga asikasuhon sa mga LGU ang ilang mga drainage system. Mas maayong base ka na siya sa kining gitawag nato og annual rainfall no or kaning natigom nga ulan. Lakip na sab matud pa nga tagdon ang mga silted nga mga sapa. Ato ang irekomenda nga mahimo lang dunay regular dredging matag tuig. Kauban si Gary Balantay og Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.